Hello mga ka-listeners, maayong palis mga ka-listeners. So di ami karon sa Healing and Deliverance Ministry ni Father Darwin mga ka-listeners kay magpa-deliverance. Nya nice kayo ang lugar diri dapita kay presko ang hangin ha. Presko ang hangin diri mga ka-listeners kay may mga kahoy. Nya dito ubos na ay Bajang Falls bro. Mga Bajang dito nga nindot kuno pero dong dito daghan mga ligo daw dito mga ka-listeners. Nabi mga ligo na kadong ato ba nya mag-upload daw nya mga ka-listeners sa drama nga kuan inyuhang giat ngan ang drama nga ang gugmang buta no. So para 12 na mga ka-listeners nya pasinsa kay nadugay-dugay ta kay napay mga gikabisihan mga ka-listeners no. Nya di lang ko mag-video niya sa pag-deliverance kay delikado kay basig na ay mga muriat baka na mga mapusis yan na mga ka-listeners. So dili angay mag-video muna karon kay video ko kay wala pag gasugod mga ka-listeners no. Sakton sa inig biyahe na taon sa ano may kuan may kadagatan man tawo. No view. Sir, naka-video Nice mo kabituhan ng mga views. Ning agi ato dapit. Sige unya no. Ug dita magabihan. Kami nagganina ito kada sa pilig Nindot na oh. So ko nindot dapat. May dito mga gabihan ba karon mga video ba. Ya mga ka-listeners musuroy-suroy kuno aning dapit mga ka-listeners no. Kay ako tanawon ning kuan palibot. Pero ulaw man di lang ko mustorya mga ka-listeners ako lang tanawon. Kay para makita mo sa diri dapita ba. So diri sila nagwan. Diri sila nag-abang ba sa mo ang pisto diri sa kuan Deliverance Ministry no. Nag-abang na sila diri mga ka-listeners. Kay kuan man mahuman ongoing pa ang pagtrabaho dito sa kuan no sa balilihan. So dahil gitrabaho dito sa balilihan mga ka-listeners nga mao na gyud ang permanent nga Healing and Deliverance Ministry. So dire dapita nag-abang lang no ang si Father Darwin no. Ano ako ipakita mga ka-listeners no kay pa man magsugod. Nya mo video ko dapita. Unya na lang mga ka-listeners dai. Kay maghapit na magsugod mga ka-listeners. Napaday mga 20 minutes. Ako pakita nyo mga ka-listeners no. Tanawalan nyo ang vlog kay para na po tayo support nga vlog ba sa ato ang drama. Ako pakita nyo mga ka-listeners ha. Maria P. Lumon, Maria P. Arisulon, Maria P. Arima. Bilencio Lumon. Bilencio Lumon. Way sama ang gugma sa Diyos alam kanimo. 1 hour later. Pila mo na? Pila. Pinta.
Sila ka pusing. Dapat na. Ban, mahulog eh. Oh, may plastic busing. Bisa mah. Selamat busing ah. Selamat. Yes, dari guys. Like, pagdating. Facility ng pagdating. Mga ka-listeners, manguli na may mga ka-listeners. Alas 2 kapin sa hapon mga ka-listeners, no? So, muli na may. Yan. Sugad. Manguli na may mga ka-listeners, no? Thank you so much for watching. Isang tuon, ikaw inday, kung ako nang naasawa. Hi! Kumusta? Hello. Kumusta? Lord, salamat sa tanang grasya nga among nadawat ning adlaw. Labi na yun sa gasas kinabuhi. Kanunoy ka namong giday, gagihimaya, Ginoo. Okay, magsugod ta. Ang miagi, nagduda si Akang nga naara sa ilang dapit si Titi na magtago. Kinasayod bang kini, nga gikihan ni Inis si Undoy. Apan may abot ang naghatod sa suwat, ug may pasabot kanya. Apan nagduda gihapon kini. Giadto niya si Lini o gisukit-sukit labot kang Titina. Nangulipas ang nahauna. Unya, si Hosting may nakita nga suwat ni Titina para kang Undoy. Si Blas usab nagkabuang. Kay giapiki siya ni Rigner sa iyang koleksyon sa halin sa drubas. Aron sa pagbaw sa kalagot sa nawahi, gisingit niya pagsulti nga may suwat si Titina para ni Akang ug Imon. Balik kang Undoy, gibasa niya ang suwat ni Titina. Mga higala, ni ang laing sumpay sa makalingawtang sugilanon. Ang gugmang buta, dakong mata. Ang mata, dating budlata, napay ilong at ng kisla. Apan tungod sa dagan sa mga pangitabo. Pasaylo ang dili na kumabalik pa nimo. Maong kalimti na lang ko. O hinaot nga, makakita kang babae nga makalabaw sa ako pag-igong manimo. Hinaot pa, Undoy. Titina! Hindi ko sukutan ni Tay Dili. Hindi na ang babaya lang nako, Tay. Way magkapuli niya dali sa kong kasing-kasing. Lumain, unsa man taong kay. Kahal-hal ka lang. Angay pag ka magpasalamat, nga mo na yung desisyon. Unsa man ka, nagitagan kaniya kagawasan. Undoy yung nauna, ha? Kung unsa mo mga pag-antos diha nga nagkarelasyon mo, Tina. Naunsa man ka. Naamong pako. Ha? Gasto guys, atong buot ang inyong panag-uyab. Nya punan parang hasol kayong imon ug Akang. Kung dili ka kana lang, hasta atong pagtuyo, naamong tungod ang gugma-gugman nimo. Basta, Tay. Dili. Di ko sugot nga di mo balik sa tinan ako, Tay. Mahitabo nang mahitabo! Ay, asa na masab kang kagbangak ka? Kitahon ako si Tina! Asa na masano magitaas, Marika? Bisa ka to, pas China! Ala, sige, pagitaan dito sa ina! Pagpatabang ni Jackie Chan, amawak ka! Kung mao nga may suwat po si Titina para siyang papa o mama, mas makapadudag yung maayo, di ba? Labi na sa giingon nga nagsisigot nga ikiha ko ng akal sa barangay sa pagkidnap ko na akong Titina, Lini, di ba? Makapadudag kayo. Ha?
Unsa gay makapaduda doy? Lin, sultihi ko sa tinuod. Unsa sultihan ka tinuod doy? Wa ko kasabot. Sa unsa man? Nasayod ka kunain ka ron si Tina, di ba? Ha? Unsa gay nasayod? Wa, uy. Anong nasayod man ko? Wa na ba gani siya mamati na ko dihang akong gisunod? Bisa kay siya dito sa balhabal? Og ambot na ko may bawo ko asa to siya paingon. Maka ako pa rin kasi pagtantaw na ko mag-antos tungkol sa imong paglimbod na ko kung hain si Titina, Lini. Undoy. Butang tapog. Wa ka masayod kung hain ron si Titina. Kasi na ibaw niya mga paghitabo niya sa ato. Kasi na pa ibaw niya. Ha? Wala yung suot si Titina din sa ato, Lini. Nakasaligan niya. Wa yun. Ikaw na. Ikaw ra yun, Lini. Ay, pastilan, Ginoo ko. Hangtod kanus, aman siya maka-adjust iyang kaugalingon. O dili na magsigig hilag. Day, Titina. Day. Insay ka, Nora. Ay, kung dili ni mo kaya nga malayo sa imong mga ginikanan o ni Undoy, nga nung paantuson man nimo ang imong kaugalingon. Insay. Sa tanan nimong gisugid na ako bahin ninyo ni Adong Undoy. Nasabot na ako nga mahal gid kayo nimo siya bisan sa iyang pagkasiya. Og sumausab sa gisugid sa akong apo nga si Undoy usab dako kaayo og gugma nimo. Og puwerte na kuno taong pagdaot ni Undoy sukad sa imong pagbiya. Nadindiin na taon kuno kinis pagpangita nimo. Og sa akong kabahin gibati sab kong kauwaw. Sa laktod na konsensya gyud ko. Kay kining akong pagtugot nimo nga anik kamo puyo sa amo. May tao man nga nagantos. Kanang imong hinigugma nga ginganlan og Undoy. Ug dili kay siya lang. Lakip ka usab, Titina. Ug mas nabalaka ko kay tingaling magpakamatay siya kung dili ka na mubalik. Dili ko makatugot nga mahitabo na ni Undoy, Insi. Dili. Kanang tanan, naaragayon ni mo, Titina. Ikaw mo'y nagda sa imong kaugalingon. Pero ayaw pag-asabta nga gihingin lan ko ikaw din is kabos na mong bayi. Wa, gyud. Pero doon na pa'y mas maayong desisyon nga angay mong himuon kay niini karong gihimo mo. Tin! Titina! Lola! La! Sila ni Ansi. Uy, ay ang akong apo. Lini! Apo! Salamat lang kini Aka. Kigiduaw ko nimo. Dili kami duaw ra ko nimo, Tin. Naasab ko importanteng tuyo nimo. Ha? Oo, sa manak. Len, kumusta man sila si Mama Akang o Papa Imon? Si Undoy. Ay. Oy, ikaw bang apuha ka? Pastilan dun nimo. Miahat ka mag-anhi nga hapon naman. Magabian na kang mulugsong kagbalik dito sa obos. Okay ra, Lola Kanura, uy. Ang minungdanon nga makasulti Miss Tintin. Hala, sige. Hatagan ta mo gigayon nga makasulti mo tarong. Biyaan ta mo. Uy, kadiyot. Murag may tao. Basta si Lolo Tinong. Daan pa ko. Wa ko masayop sa kung pagpaningin mo o pagsunod mo, Lini. Undoy, Ginoo ko. Tintin. Undoy! Anong gibuhat maninin mo na ko, Tin? Ano man? Undoy! Undoy! Neunta ko aron sa pagpasabot ni Titina nga magpakita na lang ni Undoy. Kinaluoy na kayo ko niya. Kinakita na ko kung
unsa-unsa ba ngayang mga pag-antos? Ay, silang duha ang nag-antos ako. Silang duha. Oh, sorry nimo la. Kay nakahasol tayo ko nimo. Nakasapot ko ni Titina. Kay nasundan di ako ni Undoy. Lene, apo. Ayaw basula ang imong kaugalingon inihitabo, apo. Dili ni imong tinuyuan. Pagbuot na gyud kini higayon, aron dili na mag-antos si Titina ug kanang Undoy. Lula. Naibaw ka ba? Naibaw ka din nga hapit ako'y kamatay ang iyong pagpalayo na ko. Ingon sa nabuon ko sa pagsigig pagpangita ni mo bisan asa. Apit kay kong mabot sa Amerika, sa China. Unahon na gali ko kung maadtot ako sa Rusya. Yabag. Ayaw ko'y paginamaw ko. Ako maginamaw. Wa. Naibaw na kang amaw kong daan. Saba, uy. Di na sa magbuwag ha. Kung kinahanglan nga anay sa kupuyo rin sa babos bukid. Pero noon ay makababag sa tugugma, buhaton ko na. Bahala sila dito sa ubos. Buhalo na sila. Pero tuy, sila si Papa yung munog mamaakang. Unsaon naman lang sila. Unsaon man sila. Angay untang pahimod sa ni Dong Rigner ang higayon Blas nga nagkalagyo na si Undoy og Titina. Pero ano naman nun siya magpakita pa namong imon. Di ba, Mon? Oh, mau makakago. Sige, larga. Sa makakago, Ayaw gid kog tarungag tubag, ha? Sige ron, usbi ron. Aron mo sikla na sa... Kanang giingon nimo kang wa tali problema kun ako pas Dong Rigner. Usaon di man ako siya. Perti mo gyud ang pangluo ninyo. Kay wa masan mo mangwan kanang singana na manggamit do sa inyong utok gud. Lupig la mo titinag Undoy. Shot man mustaro. Uy, mitingog ang mong cellphone, Blas. Mas katiminga. Nanawag si Dong Rigner. Blas. Sultihin si Dong Rigner nga makiksulti ko niya. Ing na taon, Blas. Hello, Dong Rigner. Mas katiminga, Dong. Dias akang og imon makiksulti ko na sila nimo. Pahikugan na silang duha, Blas. Mas malipay pag og mga matay na sila. Unsa? Bye! Unsa ko do'y sulting Dong Rigner, Dong? Bitaw dong, unsa ko no? Wan, ingon doon nga paikugon ko na mo. Unsa nga, ha? Believe sa ko ni mo, Linda. Ako yung kas paglimod ako no nga, waka mahibaw nga asas Titina. Ay, pasensya na po kaayo ka doy. Uy, unsaon nga may hangyo ni Titina na ako. Di ako na lang gituman bisag supak sa akong kabubuton. Pero sige lang, Lin. Salamat kayo. Nga, bisan todo ang imo kong gilibdan. Nasundan ti ka og ako nibawaan kun asa de si Titina. Naarde dito. Pasensya jud kaayo doy ha. Hinaot makasabot ka. Intaw na ako doy. Kira, may problema. Nagyuta sa ubos, Lin. Dito lang tayo hatod sa inyo, ha? Ayaw lang doy. Dini na lang ko. Doon naman lang amo dini. Nay, kanang hayag ang suga. Ba, amo naman na. Ulit na lang kay layo para itong inyo gikan dini. Ayaw, ihatod lang tika. Uy, hala. Oh. Hala, hayag. Hayag ang sakyanan. Kasuwaw, Lil? Lil? Kumusta? Hala. Undoy, Nini. Dito ba mo gikan ni Titina? Kinuha ko doy ni si Rigner. May bawo kain si Tintin. Mau nangita mi niya. Oo, mao na, Rigner. Nadiin na mi pangita niya. Pero wag na mo makita. Mo nabala kami tingalig may daotang nahitabo. Oo, daotang tao nga nagdaro niya. Mama! Ala! Nao ko! Lupi ka iso pa ini. Tidak, no? Kun mao, diin man mo mangita niya. Dili ba? Milaya siya din, he? Nganong din
mo mangita. O wa man mo didto sa laing dapit nga posibleng iyang gidangpan ron, ha? Kuan tingali biyag na sayod ka rin, kung hayos tintin ron. Nya nagpakuring no lang ka. Bitaw, kinsa na sayod? Unsa? Kamangayabag ko ninyo. Nganong ako naman hinuon, ha? Maihidunggan ba mi Rigner nga may mga tao kang gipapangita ni Titina og tingali bayag na aron siya sa imong mga kamot. Apan wa lang ninyo itugan. Bitaw, kinsa na sayod? Panuway, nagparihas ng mura. Pero wa say siguro og gitago to si Titina mga engkanto o mga agta o white lady ba hinon o blue lady. Mas balik. Dagan naman ko na ba ay? Pumayag ka na white lady. Paano ka na white lady? Din. Di nila tamo dagang istorya. Tara, malakaw na ta. Hoy, mga animal! Asa naman mo, ha? Ka pa may tiya, bas, oy. May pagmamiya ng tanin, eh. Napita, hilan, men, eh. Hilan rin napita. Hilan rin napita. Alawas, ha? Hilan rin napita. Hilan ko na to, dire. Uy, hala. Uy, hala, bas. Marong ako gingon nga. Hilan rin ako gingon nga. Hilan rin napita. Hilan rin napita. Roda. Alasan ni boss. Balibat na ni boss. Balibat na. Hoy! Hoy, mga gago! Ako na sakyanan! Anong ka mo may maniguro, ha? Pasakya ko! Aron! Magkabiya na yun tayo ng kapita! Animal mo! Diniko! Larga na yun! Larga! Da! Sutoy lagi sila. Mga hadlukan di ay silag amo, ha? Mga putik itlog. Ano? Unsa da ay ron? Kinsa da ay misuon akong awoy? Ay, ginoo ko! Iro nga nag-awo! Hala! Ay, tabang! White lady nga ungo! Asang sutuya lagi nila gabi ni Regner Lenny. Wachud ko magatuo. Hasta si Regner. Gwapo, pero puti og itlog. Kamaol di ka walada. Salamat nimo ha. Nakatabang gyud ka namong undoy ato. Kay kun wa pa, basig sundan namin nila. Habi ko sila si Regner nimo ang iyang mga sakop kay nakuwang-uwang makakamurag iro nga nakakitag dili mo nato. Ulan ni. Pero sutoy sad ko oy kay diha may ilo nga mitunga og kalit. Unya nagsigig aw. Otro pud ay kang puti og be. Di ko putik itlog wa man ko'y itlog. Wa may nagbitay na ako lani. Pilit raman ni. Amaw. Ay naman yung Titina kalit malagawa. Naluto ng inununan. Basig nasa likod ako matuod. Uy. Titina, day! Day, Titina! Insigadora! Naunsa ka man, day. Nagsige ka magrigwa-rigwa. Insin! Abot ini, uy. Lain may ako pamati. Naglain ang akong kabuhi. Giluod kong maayo. Labi nang nakabaho ko sa imong gilutong inununan. Unsa to? Ginoo ko. Dili ka mabdos, day. Unsa? Ako? Mabdos? Sa, mo ba, Doy? Dito di dangob si Tintin sa puhan ni dito sa babos bukid. Tay, og maayo na mo relasyon ni Tintin, tay. Sinabot mig balik. Yamat. Unya nagsinabot mo balik yun? Ala, noon sa magkamurab kang si Dudong taon, sige balik-balik. Sinabot lagi mig balik. Sa ato ba, okay na, wala problema. Galhal mo lang ka, Doy. Galhal, noon sa, kamo wala problema. Yan, saan naman lang si Akang kanabot-buton. Ang almorason ka si Imon. Ha? Nang naong ni mo. Ha? Matigayon na diyan ang palag-uyab niyang Tintin kung dili ni mo ikisnabot ang duha. Bitaw tayo, no? Bitaw tayo, no? Naon sa... Saan na ni mo? Saan? Ambot lang. Ilom do yoy. Naon sa... Nagsawam ka bayag lubog tawhana ka. Nagtuo ka ng pagpakigrelasyon ni mong Titina, duwa-duwa na. Ha? Nga nananay o tatay-tatay lang na. Hanggiw, bay na imong buanga ka.
Bahala sila tayo eh. Di bitaw sila Tintin. Ang mayroong dano nakasabot with Tintin. Kami! Chinila! Chinila, ha? Bida. Ay, may pagmayong kang chinilas. Kaysa mayong kang chinila. Naunsa. Ina nyo ang chinila. Naunsa. Ay! Utas taon tani mo, doy. Gawas ka, nagsawang kag lubog, no? Bida. Nagsawang kag pagyog lapok. Buhangat ka. Unsa man taon ng pinulti mo? Unsa man taon sawang lapok? Ay, kumuritsing matana. Ama, gani na akong ipasabot ni mo. Labaw pag yun sa kamuritsing, doy. Kaya tingali ang imong ginauna, no? Ang lami ra gyud, ha? Ang palami ra gyud, bida. Wa ka maguna-huna nga magkinaunsa ng relasyon yung Tintin, ha? Kung simba ko makadayon magani mo, bi. Ang bot nimo naunsa naman taon ka. Taon kami manimbak ko, maninon ka tayo. Namuna magitaw na ko sa magita rin Tintin, manimbak ko pa ka. Asa hindi ka dapit na ko, ha? Murong ka din ako mahan. Kaya mahan ko nimo. Usa? Kaya di ka mahatay. Di ko mahan nimo eh. Kay tatay ko nimo. Ikaw na istorya ko itong tinuot ay, Pita. Kanang doon ay resibo, Bi. Kanang doon ay resibo. Bida, duha na tang hanggawan ni tayo. Sige na ginani. Ay, istorya na doy. Pinapaminawa ko, ha? Kay una pa ko ni mos doyan dong, taon. Daghan pa kayong unas doyan ni mo tayo, oy. Daghan pa. Pero, kuwang sa biyog. Ay, pamati gani, na. Unsa magka. Bida. Tabyugod ko maroon ng naong ni muna. Unsa magka. Ang boto ko pasabot, ha? Ang dulgan sa inyong relasyon ba? Dulgan ninyo? May maghangtod-hangtod mong uyab? Unsa? Ang ako ba? Kung nahuna-huna ba ni mo unsay inyong ugma, bida? Kung unsay maabot, sige lang mong inana. Unsay plano ni mo? Wala mo na ang dulngan alang uyab-uyab kung kamog yun. Unsa man ka? Pamilya, wag hapon kakasabot. Dapat, responsable kag unsay maabot. Ha? Dili day mo magpakasal kung kamog yun. Ha? Mauna, Jugo! Ang magigtugway lang na ni mo Tintin. Ano na nagmayo, doy! Unsa ba ng pakigsultihan mo nako, Mon, ha? Ay, kuan manggod kang ba? Sa kung huna-huna, musugot na balang tanga, dili mabalik din bahay si Titina. Nga dili magkauli ang dili ba magkauli ang maayo natong relasyon sa atong anak. Dawato na lang ka nato ang kamatuoran nga dili gud sila angay si Titina ug Dong Rigner. Unsa? Yabag ka? Kanay di gyud ko mutugot, Mon. Dili ug dili gyud. Mahitabo na ang mahitabo. Kang paminawa ko. Wanay maayong buot nato si Dong Rigner. Ipanil nga naganita niya sa tanan niyang nahatag nato. Sa pamayato. Kabogo ba ni mo, man? Huna-huna ako no, be. Unsaon man nato sa pagbayad sa tanang nahatag ni Dong Rigner nato, ha? Ha, nga problema ta? Kamita sad ng utok ni mo, Mon, oy. Ang makaluwas nato ni problema hamon, maora gyud si Titina. Nga makasal gyud sila si Dong Rigner. Unya, wa mas Titina. Ay, mauman ganing pangitaon. Unyang dili magkitaan. Ilam na ay. Gamitar ko ng utok ni mo. Bugo. Manya, nam na ka sa tubang ninyong akang dito sa barangay, doy. Ambot lang ani tayo, Usting. Si ambot na unsa man taon kayo, maingon ka lang ambot. Maon eh. Usa ni slirudangan sa imong pagkigrelasyon ni Titina. Gusto lang gud anak tay. Ayaw lang sigbasol gud nako. Kinsam di akong basolo ni problemaha, doy, bi. Ikaw. Sa ako. Noon tagidagaw ka. Noon sa ngalugwag ako naman taon. Lungon tinong kanahana ka. Mura imo. Gagaw mga ka. Maayo. Doy? Doy? Wala tayo. Nias lini. Tara. Mga tulong sa barangay. Len! Ngano apilo ko nimo. Imo ni problema. Suluhan dito. Ako di ka mo batay. Ako yung noon. Ngayon kayo nagsugo nga. Kinapos Tintin. Sa? Hoy! Naunsa na nagbugha ka naman hinog ahoy diha? Tana, oy! Asamat ah. Masaya sa manta. Atubang ron namo ni Undoy dito sa barangay siyang pagkidnap ni Titina. Ay, ikaw lang dito kang uy. Masaya ko lang. Ikaw di ay? Di ba inyong atubang ni Undoy? Kamuray mag-atubang. Wa ko'y labot. Bughaon tayo ng kanang atsa nga imong gibughas kahoy. Mawa karoy labot. Kang uy. Unsa?
Ubanan ko ni Momon o bughaon ta ka. Tubag! Niya na bang tanan, ha? Niya nakap. Okay, kung mao nga niya na ang tanan, magsugod na taning panag-atubang ni Undoy o Akang tungod sa sumbong o reklamo sa nawahe nga kikidnap ko nung iyang anak ka si Titina. Pero pa sa dili pa mo pa dayon, mag-ampo na kita. Aron, lamdagan tang tanan, ining pagahimoon tang husay. Oh, hiluman, usa na to, be. Palihog lang. Oy, soy! Nangunay ito kong apel sa husay uban sa atong mga lupon aron pagwa sa mga istorya nga ang ato kunong mga lupon dinis atong barangay. Bias. Gusto na ko ipamatuon nga dili tinuod. Karon, akong basahon ang reklamo ni Akang batok ni Undoy. Una usab natong hatagan og higayon si Akang nga makapamahayag siyang reklamo. Una, pas Undoy, makatubag sa akusasyon. Ang gusto na ako, Kapitan, na mapriso ni si Undoy tungod siyang pagkidnap sa akong anak na si Titina. Kapitan, wala ko kidnapas Titina ng Akang, oy. Tinod, wala kinapan ni Undoy inyong anak kang, oy. Dili na siya kidnapper. Hilam dateng! Kidnapper na akong inyong anak. Hilong kang? Ay, Lomi, kuno na, bitang sa tagsa lang. Hilong palihog. Usting, wapa ka na ko pangayo isip mong pamahayag, ha? Bisan ikaw, Undoy, wapa kumutugot nga musulti ka. Pabuta una ang imong turno. Pero Kapitan. Panaaw na ng Akang sa ko anak kap. Hilamteng! Mulaban ka sa imong anak na kidnapper da. Ay, unsa man, ha? Upato mo na ko, dili. I-contempt o barangay hall na mo. Sorry kap. Kinimigod si Akang ba buhat mong istorya? Hilam, Mustang! Wisit! Hilam! Tatay sa doy. Hilam doy, sumkat. Ikaw may sabuan kayo. Tungod yan ini mo, ha? Naamong ko tungod ni mo. Wala lang unta to ni mo tubayas ng akang ni Sting. No. Kuyog ipatanggong mas ng akang ni Kapitan Hinis Barangay Hall. Ay, binuang man ang Akang din eh. Papandaot man na. Iwa sa ebidensya nga gikidnap ni Undoy si Titina. Nyata na wa. Ang iyang mga saksi, mitong nga pa. Si Emon, nga iyang saksi yung nagkidnap ni Undoy si Titina. May testigo ba? Di ba man? Ang ato mong gudnoy, ganili na lang unta ni magdako. Si Akang nagyod ang himog dako inilin eh. Bitaw tayo. Hilom doy. Hal lang kada. Mapta mo human ha. Dali mo, magtiwas tas ato inig ulit na to lang. Mayo kay, napaibaw ka daan ng magtiwas sa ato tay. Di lang ko muli, aron dito magtiwas. Anyag uli. Hasta pud kadoy, dihatagan gani imong higayon sa kapitan nga magkasulti mo. Na, dili pa gani imong higayon. Dili lagi una mo sulti, magpaabot kasi imong turno. Tuwa mo, Lin, wala ko na ako ginapas tinagot. Ibaw bitaw ko. Ay, kanag yung tintin ang nakaamong ni Mulin eh. Mawag yun na naghatag visit na mo ni Undoy. Siyag yun. Ano yung Sting? Tayo, Ting. Anong masuko magkanako, Kang? Ha? Usa may sana ako. Hilaman! Paluhon ko hino ng agtang ni mo ini, muray imo. Sa'yo, isa! Kadinig mo pagsuportar na ako. Diyan gipangutana ka ni Kapitan nga nakakita bakos pagkidnap ni Undoy kang Titina. Nga nung niingon makangwa ka makakita, ha? Ang magmamaka ko. Wa bitaw ko kita. Hilam diha! Og tungod ni ining imong gibuhat mo. Nasabot hinoon ako nga tuwa kami dapig adtong Undoy. Dapig ba, oy? May sulti regani kos tinuod. Tinuod sa imong mata? Nga ako man hinoy na apikis imong gibuhat? Karon ha, inigbalik na to dito sod, alkontrahaon niya ko. Suwayin niya kung alkontramon, kay makakita yun unya ka. Tanawa niya o! Kap, sanaw na ko daan, Kap. Klaro kayo hindi ko kidnapper niya. Usap ha? Di sana na ko kidnapos ni Tina, oy. Kayo uyab ko ni. O sa uyab? Nong baya ni mo, doy. Di ka kidnapper, pero mura kag abat ug dagway. Kahoror ni mong naong. Hilam ka, oy. Hilam. Sama ka, ikaw. Ay mong naong. Suspense. Osa? Osa suspense? Usa man. Di ko mo patuon ako, ha? Dili, nagyan!
Paminawa taon ko ninyo, oy, please! Maluoy mo na ako! Mga hinabaka mo! Da. Lala mga tanod sa inyong kilid na kang usteng. Mutingog pa gani mo, nga dili pa inyong turno. Ha? Ipaliog na yun mo nila dritso aron ibalog sa atong gamay preswan din sa barangay. Ay, nasabot na ako. Nga ang imong akusasyon kang way basihan. Kay uyapan day ko nun sa undoy yung si Titina. Purya bali. Purya bali ka. Hello mo na, hello. Wapata ka pasulti ha. Nasabot na ako, usara makasulban nining tanan. Si Titina lang gayon. Ang imong anak kang, siya ray makasulti tinuod, kon, wa, o, dikidnap pa siya ni Undoy. Tinuod ang gisulti ni Undoy Kap. Ako niya kinapa. Tin? Oy! Tin? Titina? Man! Ikaw, Inday, o ako nang naasawa. Mikaging ang tanan, yang kalit kami nga si Titina, nga namung ngawa siya kidnapa ni Undoy. Misinta sa kasuko si Akang. Og unya, si Regner usab nga naningil sa kwarta ni Blas, nada sa balita ni ini nga nauli na si Titina. Apan mitawag ang iyang daddy nga si Sulatorio, og nangita sa kwarta. Gipadali siya. Gitagalan og usa ka oras sa pag-abot. Nagkapuliki si Regner og nakalingkawas si Blas. Si Undoy usab naguol, ibasing unog ning pauli na si Titina. Dili na sila magkasulti pa. Gipasabot siya ni Lini og Gusting. Miabot si Kuala. May suwat nga ipahatag og sikreto ni Undoy kang Titina. Si Akang niadtong tungura, isermunan ang anak. Gusto ni Akang nga pahibawon si Regner sa iyang pagbalik. Og buot ni Titina nga ikasulti kini. Doon na kini sorpresa ni Regner. Og tuod man, nangutana si Akang kung makigpakasal na ba kini sa lalaki. Balik kang Regner, nagkasulti na siya og ang amahan. Mga higala ni Alayng Sumpay sa makalingaw tang sugilanon. Ang gugmang buta, dakog mata. Patanawa ko sa picture, Vic, kung angay ba siya nimo? Bebe. Ni asa kong cellphone ang iyang picture, Daddy Sulatorio. Tanawa. Huh? Oh. Hinampak! Daddy Sulatorio? Ngano? Mauning babayahan na may gago ni mo. Mau ba ni? Hinampak! Na, wahi na yung kikanakanhi kang Dennis Dong Regner niya. Pero nagdali kay may tuyo niya ang yang daddy. Si daddy niya Sulatorio ba? Ay, pastilan, Blas. Wa man ka magsulti, uy. Saan ka man taos pagsulti ni mo? Nga wa ka man din hi. Kasi pa sa'yo magdahong nga mabot siya. Wa man magpaibaw. Pero naibaw siya nga miuli na sa inyo si Titina. Mao ba? Oo, unsa may reaksyon, Blas? Nalipay ba siya, Blas? Oo, kayo. Lipay mo lang. Uy, nga sa ato pa, Blas. May paglaom pa di ay. Sa may paglaom pa? Ay nga, mabalik ang iyang interes nga makigpakasal ni Titina ba? Bayan ni mo kang niato pang magkipakasal si Dong Regner ni Titina. Ang imo lang anak ang problema. Uy, maulag ki Blas, uy. Pero ning higayon na, Blas, ipaniguro na ako nimo. Di na mo supak si Titina nga makasal sila si Regner. Oh? Siguro ka, Akang? Oo, uy, Blas. Mo ba? Giyon sa kunyos pagsiguro. Imposible. Ay, basta. Buot man ganing magkisultis ti Tinang Regner. Doon ako na siya sorpresa ni Dong Regner. Uy, mau ba? O, gani. Mau bitong pahibawas Dong Regner, Blas, nga dinhi ko, istoryahe nga nangita niya si Titina o gustong makigsulti niya. Kay may sorpresa ang akong anak niya, Blas. Ha! Kailas ba ining mabayana? Sa iyang pagkapobre na kahin mo siya paggago ni mo! Mahal na ko siya, Dad.
Guwapa siya, di ba? Hilabay! Guwapa sa imong kagaral. Hain ko ayaw ka guwapa. Ayaw patunto ining babayana. Sa pagkakita ko lang niya siyang picture sa imong cellphone, wapis sari niya. Daddy, Dad, lahi siya sa uban. Oo, tinuod si, pobre siya, pero... Regner, ako'y magbuot! Kung kinsang babayhan ang angay niyo. Unsa? Maong sugod ka ron, ha? Di na kumusugot nga mo, balik ka pa dito sila napito. O ayaw yun kong supaka! Daddy! Kung sa maday mo pagkisultihan ni Dong Regner, Titina, o kung sa may mong sorpresa niya, ha? Mahibawaan raw niya na pa, Imon. Karon di ay, dili di ay pwede. Paabot na lang pa. Muabot ra ang gustong higayon para ana. Oh, Titina, kini... Maayo! Maayo! Si Kuala pa! Kuala! Halatin, oy! Misamot lagi kag kagwapa tindo. Unya, mibigot kag maayo. Ikaw gid Kuala. Bitaw tintin, oy. Unya, no? Murag mitambo kag gamay. Nakakaon kag lami, no? Maong mitambo kag gamay. Unsa daang lami ay mong gikaon tin, oy. Lami ito kaayo na, no? Kay mitambok man ikaw. Oh, kuan. Ikaw gid Kuala. Sultihi ko titin ba? Kay gusto pu'y kong mutilaw. Unsa gid siya kalami. Aron ba parehas ni mo matambok-tambok pu'y ko. Mahimuot man lang tani mo Kuala, uy. Sultihi ko titin, oy. Ika pangagdana o dili. Ay! Pastilahan ni mo Kuala. Ani ko titin pe. Pinutos o way putos? Ay, Kuala. Gahi o humok? Si Kuala ba ya, uy? Dito siya mo sulti do. Taas o dako? Hala. Naunsa na ay katin, uy. Suka lagi ka. Mura lagi kag nabdos. Oh, ha? Nabdos katin? Iyabag ka, Kuala! Unsay mabdos! Unsay mabdos! Hala. Naunsa ka, Titina, ha? Kaniyot sa pa, may kuhaon sa ako para pawa sa lood. Nagsuka siya, noy. Oh? Yen! Balik ko manimog suka-suka, ha? Kay na ako ihatag ni mo, tin. O sa may hatag ni mo, Titina, Kuala? Secret. O sa'y secret? Oh, wala kang kasabot unsay secret noy imon. Secret god sa ato pa wala kay labot. Klaruhag usa ng secret ni mo, Kuala, ha? Usa man. Gisugo kangondoy pagano. Onsay! Yawan lang tani mo noon sa makadoy paso-paso man ka. Sa mo apil ka dag misgin kay kiay man ka. Sige ba, Roy? Naunsa man ka, Sige, mo kag paso-paso diha. Bantok ng samot ang tukaran nato nimo klaki. Tabang pa ka nako paglubo ining mga lagas nga mais dire. Dubuan ko nimo tay. Nahatag ba ka tong Kuala taon ang suwat nga kung yatag tinatay no? Ngano kung ako may pungutan-on nimo nga si Kuala may imong gisugo. Mao na diha, supol na intan nimo. Mao na may dakog nindot ka sa kino. Ito pa, unsa man na? Sa kinan saag na di sa ato. Kinsa man saag dinhi? Ngunong sunahan. Ilkano mo nagbuhok na o tayo? Kinsa man na? Ay, nagpugutan na mo na sunahan. Oh, murag mistiso man tay. Tama. Mitudlo din eh. Hala, kita tingali tuyo ano tay. Mayong adlaw. Pao ba kini ang bahay nila ni Usting? Oo, sir. Mao ni sir. Kinsa day ka, sir?
Don Sulatorio? Ikaw ba na? Usting, ang daddy ko ni Regner. Ikaw ba ni? Daddy ni Regner? Unsa may tuyo ni mo na Monyor? Imo na ba may hinlan? Ha? Don Sulatorio? Kasi nag-ingon nga hinginlan pa mo. Di na may tuyo na mo, ni Monyor, Don Sulatorio? Kumusta ka naman? Ha? Usting? Kaloy, Ginoo ka nang bisan pobre nyor, buhi pa taon nyor. Kasi nagkauban mo? Kuan, ako ng anak nyor, anak na mo ni Maming ba, si Undoy. Uy, bako naman di ay, ulit tao na. Kijud kayo ulit tao na nyor, kanang ulit pagyud nga tao. Karaan ako medya hating. Kita nyor eh, utdan ko na, utdan. Hilumon mo din imong anak. Usam na siya amang? Dili siya ay. Amang ni siya sa gamay panyor. Sa dili pa makasulti. Wala ni ting. Filosopo mo ito, na. Uy, kilain ng Regner da. Unsam de ato ni Monyor? May gipangita ko, Asting. Bay ining ginganlan og titina. Titina? Nangita silang titinan. Nakatultul ka bating? Pwede ba tultulan ko nimo? Ay, salamat taon, Ginoo. Ipagayon ko ka ng palayaso na may din eh. Anong ngita ito siyang sa bahay ng titina tay? O unsa iyang tuyo? Nasab ka ana ha, bidaon sa mga... Anong ardi man yung kamungutanan ako? Nga di man ako yung nangita sa ilang titina. Nangutana unta kang doon sa lutoryo. Ang magmangutana ako niya tay nga tuwan man to siya, ikaw may kistorya nako. Yamat, sabaan ko nimo? Uwa tay, kanang nipasabot lang ko ba? Magpasalamat as Ginoo nga dili de kita iyang toyo. Pagpida, kay abi na ginoo kog palayaso na taniya. Nday Luding, nakaila ba ka ng Don Sulatorio? Ha? Don Sulatorio? Murag nakadungog kong nanay nga nagisgot, ana. Unsa makahiyang tuyo sa ilang titina? Maabitan na akong hibugan, Nday Luding. Mo na ako nabalakaan, kulbaan ko. Nga nagkulbaan ka? Ambot lang, ako kasabot sa kong kulingon. Pwedeng, uwa man si Lini, ikaw na akong suguon, be. Pagsusi dito silang titina. Ha? Maniid ka dito ba? Unsa iyang tuyo dito? O kung magkita mo si Lini, sultihilas Lini. Pasigod sa'y tuyo niya ilang titina. Kasabot ko nimo. Nakasabot yun ko nimo no nga nahadlok kang mamay sa ilang titina. Sakto yung kanilo din. O ganong mahadlok man kuno ka? Wa ka mo saling ni titina? Ha? Doy? Halatin, naalagi bisita imong papa ug mama o. Murag Amerikanong putol. Ato ako notin kaw. Dili lang takwala, uy. Hain naman tong giingon nimong suwat ni Undoy. Hala. Hapitan ako kalimot, oy. Gitapigan ganin ako maayotin aron dili makita ni nang akang ugnoy imon. Hain man nimo tipigi? Kadiyot ha, akong kuuton ha. Walison sa nako ako sayal. Wa gabae. Uy, naon sa man tong kakwala, uy. Urang kagway buot, uy. Pataka man lang kagwali sa imong sayal. Napiit mani, oy. Asa mang suwat ni Undoy? Di ara napiit jud. Gipasok manggod nako sa ako panty. Ay kabalakatin. Humot kaayo ako pantiki. Dili man ni makalanag. Gi-sprayhan man ni nako perfume. Unya ang suwat, be. Wa man na spray, he. Presko Japon. Baby, ang baby. Kadiyot ha. Kadiyot ha. Unsa na, wala. Ay! Halak, wala. Nakitaan kang mamaakang. Unsa to, wala?
Nga gidali-dali man nimo paubos ang imong sayal. O sa tong puti nga mikidlap? Kuan to maoy. Ay, ang panty manggod to nako nanggod puti. Mutan-aw ka na. Nayabag ka? Mutan-aw good taon. Ay nahibaw naman ka ining kwala ma. Gipakita ko na siyang panty kay bag-o ko no og humot. Kanus agot taon mahumot na ko wala. Kahumot na ko ng akang simhuta ba ni o? Wa gabae. Ay, bastos. Ay, makuyapan pa lang kung kagwaga ka. Hilam da ay. Kalaing ng akang oy. Pauli na ko no kwala. Kay nami bisita. Nagsulti pa gani mi ma. Bitaw ng akang, lainan ni mo nang uy, gimingaw manggod kong titinang. Ikaw mao'y tuyo sa atong bisita, titina. Ha? Unsay ako'y tuyo? Ngano good? Kinsa man din na siya ma? Kinsa da ay na ng akang? Ay pag-apil-apil ko wala kay wa kay labot. Daddy na ni Rigner titina, si Don Solatorio. Ay, hala. Unsa may yung tuyo na ko? Ay, wak ko kahibaw. Basta doon na siya'y tuyo ni mo. Don Solatorio? Ang minugbo anak kay Don Sol. Ang inahan na sa lukod. Ni aras titina nyor, Solatorio. Titina, pangayog katahuran. Maayong adlaw. Maayong adlaw, sab. Titina, no? Oh, titina nyor. Oh, sakto nyor, sakto. Unsa day tuyo ni mo nako, sir? Ha? Wa kituyo ni mo. Gusto lang kong makakita ni mo. Nag-unsa man ka diha, Dad? Di na may nung masayod ka, Regner, kung nag-unsa ko sa ilang imon o akang o mismo ni Titina. Pastilan, Dad. Wa ko makasabot niyo. Naglibo ko ining imong gibuhat. Paminaw, Regner. Supa ko sa imong pagpaninguha kan Titina. Dili siya angay nato. Dad! Nakasabot ka ba? Dili siya angay nimo. Daddy Solatorio, unta ko'y... Basta nadungog mo na kung saan gisulti, Regner. Bye! Dili siya angay ni Regner. Angay lang si Titina. Nako! Naunsa man ka, wag isalig na ako. Di sa pagbuhuam ko ni mo usa ka milyon, madam. Kaya na ko ng bayran. Buwisit pa! Tapaghak, di magpahuam na kong kwarta si Madam Bibien nga loan share sa sawang. Saan ko kayo ni pagbayad sa Dong Rigner? Kung di ko makakitag kwarta nga, ikatapal lang ko sa kwarta nga akong nadispal ko. Kita! Ahak! Ay, animal. Nagkaratol-ratol na nung kayo ni. Bisag bagday sa cellphone, kuyawan ako. Ahak na. Wanas Dong Rigner na ning mitawag. Saan ko makapaglason ini? Masuko sa ni Sierra nga di na ako tumagon. Bahala na. Hello? Dong Rigner, hello, Dong. May problema ni mo, Blas. Nadugay ka mang nakatubag. Sorry kay Dong, nag-charge ko. Ay, diyan magug ko sa taas sa, kuhan ba, nga nga cellphone ako na sa taas, butang. Nga no, Dong? Nag-unsa si Daddy Solatorio diha, Blas. Ha? Si Daddy ni mo? Masa kayo nag-unsa sa dre? Diha si Daddy sa inyong napit. Wala ka mahibaw nga may anak siya. Dili siya? Kuhan, awaman, Dong. Blas, pagsusi, Blas, pagsusi. Pakisayod kon nag-unsa si Daddy Solatorio diha. Nag-unsa man din ang Daddy ni Dong Rigner? O sa iyang tuyo din eh? Ako ka? Tingalig, nagsusi siya sa akong mga palpak din eh. Ahak na. Pero asam ko ani magpakisayod? Asa ko magsusi?
Wajod ko kasabot kung nag-unsa to sa dinis ato kang. Si Usti pa yun kuno'y nagtultol niyang asa nga to Pero, usa ba to yung ihatag? Ha? Tungdayon na siyang biya? Kwarta to? Gisod magsubre? Nagdiki-diki pagdawa. Ay, ngaangon. Gipaninglan ko tang Dong Regner. Tingalik hastas doon sulatoryo. Maningil punuon niya nato. Ay naman turot. Dihipos, God. Ako kunutan awon kang be. Ayaw, uy. Tamangita problema mo. Na problema na rabat ang daan. Di tato hilabtan, uy. Maniguro na lang tang daan. Nagsige rabat to sa tanaw ni Titina. Murag di ko yung iimbisa ng atong anak. Wa ka to siya suguan ni Dong Regner mon. Usa? Amahan, sugo og anak. Lagi say nasayod. Unsam sa sugo wa man ti klaro kaya paganhe. Ang klaro ato, ang imo ramang pagdawat sa sobre nga iyang gihatag. Salab tunon kayo ang tinanawan sa daddy ni Regner na ko. Lain kayo sig tinutukan. Murabag iya akong gihubuan. Uy, hain naman doon ako nabutang ang suwat ni Undoy nga gitunol ni Kuala. Dali mo tinuon ko da. Ay. Oh, ay husto. Tuwa day sa may abuhan ako gipalupitan. Akong adoon. Uy, wa naman din eh. Ay, ginoo ko. Hain naman di ito. Wa yun. Pastilan. Tingalig. O sa'yo mo gipangita das abuhan, Titina? Maakang? Maone? Imuhan eh? Kwarta? Maone imong gipangita? Ha? Kuan ma? Oo ma, nahulgan magkukukwarta. Wa ko makabantay kung diin dapitan na hug maong gibalik na ko din dapitan sa may abuhan. Anong gibalik mo nimong suwat pala, ha? Pwede nimo mahatag Tina? Nahatag naman ko unta ni nako niya doy kod, pero gihingin lang man ko ng akang bi. Aw, akong gibawi. Oh, biyan mo kula ka. Ikaw lahata ka ng titin o. Ang malihog galit din mo ron tabasayran na akang. Aw, sino'y imo ng bahata ka doy? Ambuti mo kalay, ambuti mo. Ambuti yung ka. Doon sa ka diya, Doy? Oo, tay. Nasuko to siya no'y usteng. Nagibawi na akong suwat nga parang titin. Biugo mo ganito hanak pala. Biugo yun. Nagkaon ka no'y, naon ka no'y be. Ay, gamay lang kayo ni. Kadaw. Wag na ruwakin sa iyang suguon pa. Saman, sun kasaligan pa. Maudjod, kamitang utok ni mo sa sunod ko, doy. Ayaw pagpataka. Usting! Uy, hala. Tingog sa mangtas no yay. Tingog ni Balas. Sa ato pa, gikan din sa inyo no Yusing. Dito si Don Solitario, Solatorio sa ilang noimon. Ha? Uging man ni Akang? Murag kakataon nun lagi ka. Oo, mo man na yung tuyo. Dito tingali. Nga nung leblas. Wala. Nangutan na lang ko. At di ba pwede mangutan na, no? Sumanwa mo kuya nga palayaso na mo niya din, eh? Oo, bahala na lang ginoo na mo, Blas. Usap ko rito yun niya nila ni Akang o ni Imon. Kanang adto lang pagsusin nila dito, Blas. Kay, wadyo ko may bawa na. Huyahaya ko ninyo Akang. Imon, gitagal mo doon sa latoryo kwarta. Ay, sa Akang ay. Gihatagan mi niya kwarta, Blas. Pero among gihipos, oy. Dito na mo gastuhon, oy. Tingalig. Parehas niya tong Dong Regner ba? Paninglon niya kung mistanang nahatag niya. Nganong gidawat man ninyong tanang kwartang yung gihatag maakang? Kamu na kinagitag paagi nga ubos na gid kayo ilang pagtanaw nato. Uy, Titina. O kung sa may bugti sa maong kwarta. O kung sa may inyong ibayad ini. Kung sama kang Regner, maningil usab din yung iyang amahan. Ako inyong ibayad. Maobama? Pa?
Ka ito magtitina manulti eh. Kaging mamong duha imon, akang. Wa mamo ka huygos niyong anak. Malupig man mo. Unsa may among itubag ni Titina, Blas? Bitaw, Blas. Di ba ang haginahangon mo? Kasama dayaw din sa inyo, Titina. Nahibaw ka ba unsang imong gibuhat? Imo mingi pagkauwawan sa tubangan ni Blas? Di imong bahin ako nagpakauaw ninyo maakang. Paimon. Ay, wag ko labot ang Titina, oy. Mamara ni mo. Sa ako ra. Bitaw ka, di ba? Hiluman, sa takuhon tahinoon ka. Oy, Titina, mangutana ka diin minimong bahin nagipakauwawan, day. Suba, kung nasa gisulti nimo. Di ba miingon kang kamiray nagitag paagi nga ubos na kayong pagtanaw nila na to? Kay dili ba di ay ma? Na problema naman gani mo kay gipaninglan namong Regner sa tanan yang nagasto ninyo. Pero nganong gidawat pa man ninyo ang kwartang gihatag sa amahan ni Regner? Mamarag yun mo, Titina. Di, yun. Ako, agay. Usa. Sige, sige. Usbe aron mo piti kag usap. Oh, asa man ka mon? Hoy, asa ka ay? Dili naman ako angay mo pasabot pa ninyo ma. Kung husto ba o dili ang pagdawat ninyo sa kwarta. Kinasugamak na mong Regner. Ang magdinam o dawaton. Gagipamugos man ni Don Solotario, o Solatoryo, kalisod ba niyang pangan, oy? Onya, usap pa. Watay kang huday. Di na lang ta magminaot, good? Dili na kumutubag pa ni mo, anak ma. Sorry lang kung nakasulti kong dili na maayo. Pero maunay akong pagsabot na dili yun na maayo. Maatos ako sa pa, ma. Maglaba pa ko. Ay sa paglakaw. Nga naman. Awa pagay ko mahuman mo, diretso ka lang diya. Huwag ko ni magbatasan, ay. Manahibaw ka nga, dili ko ingon ini. Pero kamuras papaimon ang nagtudlo na ko nga maingon ko ini. Ay, alam. Managitudlo atong undoy ni mo? Nagiingon ni mong imong uyab. Wakalud, ah. Batig now. Uy, kawaw, gisugot ni mo tong tawhana, no? Nakabati og kaluod atong now. Sige, maakang. Maura na. Kuwang pa kayo na. Puni pa. Padungga pag yung kong mga pagsaway o mga ngilad kay istorya batok ni Undoy. Kaya aron mas musamot na hinuon nga mubati ko kaluoy niya. Unsa? Kamura nang hitag paagi nga mas maduol hinuon ko niya, ma. Kamura yun. Oh, Titina. Unsa? Ngano ko ako'y basulo ni mo kang nga ingon ana nas Titina. Kay wa ka manggoy klaro mon. Milaylo ka mas imong mga istorya. Imbis mo tabang ka na kung pasabot ni Titina sa tong problema nga siya ra gyud untay makasulbad, nagpada naman hinon kaniya. Ay, kay nasabot na ko kang nga bisan pag-usay buhaton nato. Kung musupak yun si Titina, kung dili yun siya, huwag yun tayo mahimo. Kung sa may atong mahimo, dili yun siyang Dong Regner, bisag gwapo o dato pag ito. At yun siya atong hanggaw nga untoy. Ang buot ni mong ipasabot mon, nga manghunaw ka na ron. Oy, mon, apil ba kag habhab sa mga nagastong Dong Regner nato, ha? Unya, karon mo ingon ka na, pasagda na lang ko nimo ining problema mon. Kung mosugot pas Regner ay, nga ako na lang ibayad ining tanan ay, hagbay na kong nagpakasang Regner, ah. Unsa? Unsa ban gusto ka, ha? Hilom niya ka, hilom, ha? Kabigat la ba ni mo? Unsa? Unsa bigat la? Yabag ka? Nganong maingon ka kung bigat la, kubon? Ay, mautana ako ng kagalingon ni mo. Kung nga nung dili ko magkaingon nga bigat la ka. Gawas nga minyo ka o nagsigapan ng akong mata. Magkigminyo kang Dong Regner? Oh, wala ito mo na ginoti mo kang oy kayo. Nangagayot na ka. Unsa? Ay, dili ko makapasalig ni mo, doy. Nga makasulti kong Titina nga magkita mo dito sa dapit nga inyong abutanan. Lisod tayo, uy. Naibaw na kang nangakang. Len, gusto kong magkasulti mo sa Titina. Kaya man gud mo kasulti human natong natubang mis barangay taon ng akak. Oh, suwayran ako, doy. Pero dili lang ko makapasalig nga makaingon ko niya. Ewan sa naman sa pabimahang ipakita ni mo, Doy. Ha? Tayo, Sting. Ha? Ano sa ka? Uno na, Doy, ha? Nakalingkawas ka na sa problema, ha? Ipamatod na ni Titina dito sa kusay sa barangay, ngawanin mo siya kidnapa.
Unsa man say gusto nimo may tabaw? Kasagdi lang gugutay. Wa man kay labot ani akong gugmatay ay panghilabotay. Unsa na ang di nimo anak ka nako ay? Unsa man ka? Okay labot. Unya ini ginlap bidab kun mabulyaso na damay ko sa problema. Dagway biya nimo. Di bang gutay sige mo pangal kontra gud. Ang imo bang hunahuna ba? Ang imo ra man kaugalingon gud. Ako'y nagdasa akong kaugalingon tay busa ka ng imong hunaw-naon. Kana ra imong utok. Ayaw paghilabot sa kong utok. Ako man ni pagbati, di man ni imo. Mabusag di ko. Bisan pag mamatay ko ni bahala na lang ni. Unsa? Mo nagibuhat ni Daddy Diablas. Walay tanan ako nakuha og nahibaw ako dong Rigner. Mihatag og kwarta si Daddy sa oratorio. Nila ni Noy Ibon og nangakang. Para sa unsa man? Walay wa do ko mahibaw dong. Pero dong, taon, ayaw lang ito paibaw as daddy ni mo. Kung siya kung isulti ni mo. Kung itong kalako dong. Okay, Bas. Wala problema. Kumusta si Titina? Oh, siya mas gapon dong. Lamig gapon. Unsa daw? Sorry dong. Oh, gwapa gapon dong. Pero murag nang hugot ang lawas. Murag nanambok og gamay ba? Pero wa man nambok nga sumol tanawon dong. Ha? Sama sa uban nga nausab ng Cortes lawas. Pero mas angayan siya ng iyang lawason. Sa laktod, mas gwapa rong higayon na Titina kaysa wa pa sa mulayas. Misamot ko no kagwapa si Titina. Ay, karon pa nako mahuna-huna ang gitambag ni Blas nako kaniadto da. Kung ako palang gilugo si Titina, napugos ni gud unta siyang pakasal nako. Pero nganong supak si daddy niya? Nganong talit lang nang hilabot si daddy sa akong mga lakaw sa gawas? Labi na sa akong pagpakabuang ni Titina. Dili ngon ini si daddy. Ngano man? Sa may tuyo ni mo, Akang, nga nasuroy ka man din Dito ko sa inyo ganina, wa kay gisulti. Muhang yung lagi ko ni mo, Blas, na makigsulti kong dong Rigner. Unsa pa may imong tuyo niya, nga di naman siya interesado nga magkasulti mo. Taon, Blas, uy, muhang yung lang lagi ko. Importante kayo nga kung pagkigsultihan niya. Mauna ni Ron. Kung gikumbati palang unta ninyong maayos Titina ni Adto, hagbay ron nga nakasal sa dong Rigner. Saan palupig mo sa inyong anak ko? Nga, anak ramontan na ninyo Titina? Ay, nalang kong sultihe pa na, Blas, God. Ang ako nga si Dong Rigner, unta ako ikasulti. Tanaw na to. Sige. So ay nagugpunta kung makiksulti ba siya ni mo. Mamasin ta. Kapilat naman kasulti, Blas. Ngawa ko'y panahon sa pagpakigsulti, bisan kinsa nila ni Akang ug Imon. Uy, nag-Akang ug Imon ka naman lang nila, Dong. Bye, Blas! Ay, kanita, Dong. Ayaw ka ni pamugos, Blas! Sorry, Dong. Kung mamugos, good na sila pagpakigsulti na ko. Mas musamot ang akong kalagot ug kadismaya nila. Papaabutan lang na sila kung kanus ako mahuwasan sa akong kalagot nila. Basin pag maluoy niya ako nila. Maayo nang maleksyon ng mga tohana. Sobra ka mga ambisyoso. Pero sige, lagdawat og limpyo. Pre! Sige, Dong. Akong sultihan rin si Akang. Kadito na, Blas. Sultihi si Akang. Nga unya na kung makigsulti nila. Kung makumbinser na nila si Titina nga magpakasal na ko. Nagpakauwaw mo lang kang Dong Rigner. Wa na lang unta to. Ilamda man ay. Bisan tuod kun wa makigsulti na ko sa Dong Rigner, pero nasabot na ko nga doon na pati paglaom. Ha? O sa'yo mo may pasabot? Ay, matod pang Blas, God. Misulti ko na si Dong Rigner nga unya na siya makigsulti nato kung makumbinser na nato si Titina nga magpakasal niya. Unya, unsa may bag-o ana. Ha? Unsay bag-o ana. Hamon. Di ba? Ang buta kong ipasabot. Makakonbinser gid ay kang Titina nga magpakasal siya kang Dong Rigner.
Wa mo nga di mo sali itong papasakit-sakit ni mo kang nga nabuking, ha? Nga nabuking ka? Unsa pa karon? Surrender na lang kang, oy. Tanaw na ko. Imposible na yung kayo nang mahitabo ng gilauman ni mo. Damgo na lang ginangkotob ng ginahuna-hunaan ni mo. Dalam man, bahala na. Buhaton yun ako ang tanan. Bisan pag-unsay buhaton ni Titina. Basta kinahanglang makasal gyud sila si Regner mon. Kinahanglan yun. Naluoy lagi tangkong undoy tinuoy. Vertigyo panghangyo. Dili gid unta ko musulti nimo nga gusto siyang makiksulti ug makikita nimo sa inyong abutanan. Pero timing man niya ka sa sapa ng laba. Aw nakay-kayon kog sulti nimo. Gitubag man lang gud ko nimo pampaw. Ambot kun angay ba kung malipay ini o dili? Ha? Unsay wa ko kasabot. Unsa bibot nimo ipasabot? Len, mura kong baptos. Ha? Murag nagbunga gid ang nahitabo na mo ni Undoy. Unsa? Kinuo ko? Tin, siguro ka? Nakasiguro ka? Ambot lang, Len. Ambot lang. Usay ambot lang. Mag-sure di ha, uy. Lagi. Wa ko makasiguro. Wa ka makasiguro? Kanyara na kayo magkamurag mapdos ka. Nay mga higayon nga, lodon ko o magsuka-suka ko. Naapahigayon nga mukalit lang kong kalipong. Unsa? Pero, kadiot, ang imong mens, gimens pa ka? Wa na, Len. Mga buwan na kapin. Kung mao, nakog po sa bintay nga mapdos ka. Len, unsa may akong buhaton? Unsa man. Unsa? Nagkasulti mong titinalin? Unya, unsa may sulti niya? May sugot pa siyang magkita mi sa mga butanan. O unsa oras sa man may magkita? Tapi, pakalma. Hinay lang sa duy. Ha? O unsa hinay? Unsa may hinay yun ako? Doon ay problema. Problema? O unsa problema? Si Titina? O unsa yung problema? Problema nang daan ang inyong relasyon, Doy. Bisan sa wapagani mo makauyab. Pero samot na ron. Dito ako sulti, bi. Kuyawan bi ako. Oh, ang nagyag kang makuyawan ini. Ug tinuod ni. Kay unsaon ka kanang imon og niakang? O unsa? Liga naman dalil. Unsa may problema? Unsa man gyud din? Nga nung wa man mo sultis lini unsay problema? Na, daghan na kitang problema. Unaan pa gyud unsa pa nagbidag ka ng problema? Nagpagutan unsa kay wa mo sulti si Leni na ko unsay problema. Basta miingon siya nga angay kung makuyawan inig sayo na ko tinuod. Bisig unsa ko noy kasulti lang ni imon ng akang. Kalibog ba ani oy? Sa man ni oy? Sa mo paglibog katong kutaw anak kalakiha? Oh, maubitaw. Ipugos ta to ni Muslini patugan. Di ka man sa maugot. Lano dili ka kasabutay. Di lagi siya masulti bisig unsa ko pugos. Wala ka po sila sa Titina. Ila po nung niklarohon. Patriling oras Lini. Asa man ko na sa Malakaw ha? Unsa may ilang klarohon? O sa imang lakaw mong Leni og mas buntag. Asa man mo? Magkita mong undoy? Dili maoy. Dili maoy. Ay na lang tatitin na. Di ko mosugot ha. Bisan pag mohila kag dugo. Puyo din hisbay. Maakang. Oh, bisag kadiyot lang ma. Naalang ko biya atoon sila ni sa sawang ko. Mabalik na dayon mi uy. Ay lagig pamugos. Kung mamugos gid ka no. Ngano magkita day mag-uban og manglakaw. Ha? Mura man kag nahadlok titina. Unsa man gid ay adtuon ninyo sawang ha? Unsa titina? Unsa da ay problema ni Titin Oy og Undoy Lenny? Nganong dili man sila magkita og balik? Uyab man kaha sila. Hilam di pala. Ayaw ko panghilabot kinabuhi sa laing tao. Maniho ko rin lagi mo. Unsa may ako manihoon, Len? Nga wala man ko'y sakayanan. Amaw. Wala man gani ko'y bisikleta. Aw, noon, naami daghan kanding. Pero pwede ra magdili drivean. Kay makatultol man ang kanding kung asa gusto mo paingon. Hay, ni mo ko wala. Drive din na naong ni mo.
Lain ni, oy, lain. Aw, unsa lagi? Sultihi ko ba? Lene! Hala, may nanawag ni mo, Lenny, ay. Kisa ba ron? May kay naatas inyo, Lene. Huwata ko, ha? May tuyo ko ni mo, day. Hala, sinang akang iso kaayo, Lenny, ay. Ikaw ko no iya tuyo. Ginoo ko, nga naman ka. Naunsa da ay kanang akang, oy, kaisog gud nimo gud. Nay, oh. Lampahaton lang sa nako ako gikaon nang ha. Namuwa kag maayo nang hastang imong tapay. Helom da ko wala. Ay pag-apil-apil laron dili ka na ko i-apil rog musmos bayana ka. Ay, imusmus da ay. Ay, sorry. Sila nila'y imusmus nang ayaw lang ko. Ngano dai nang akang unsa may problema? Mangutana kag unsay problema? Unsa ning gisulti ni Titina nako, ha? Unsa ni Lene? Ha? Misulti na dai si Titina ni mo nang? Oh, misulti og nananghid siya nako nga mangadto ko na mo sa sawang. Mag-unsa man ko na mo dito? Ha? Ay, salamat. Abi na ko gitugaan ang ginititina sa Pag-unsa mo? tuyo sa sawang. Ay, Lene, naunsa da ay ka, oy, nahilom lagi ka. Ha? O sa kwala? Ako'y nakigsulti ni mo, Lene. Mag-unsa mo ni Titina dito sawang. Ngano nga man siya musulti nako? Imo siyang dadon dito aron magkita sila sa ondoy, ha, Lene? Ha? Kuan, manuri na magduminang. Nadugong dadon ako sa tintin dito aron makakita sila sa undoy. Dili, uy. Hala, sila ni kay nang luspad. Sabay ko la, uy. Luspad pa, uy. Luspad ba gani, oh, na klaro kayo imo ilong ramo oy pula. Chip-on ka, Lene, no? Hoy, Lene. Sultihi ko sa tinuod. Mag-unsa man yun mo dito sa Titina. Mag-unsa mo dito? Tuana, layo na sinang akang. Isuka kini ng akang, Lene, ay. Ay, sinang akang. Isuka kit kaayos ng akang, Lene, no? Isog bitaw, pero was lugar. Magpatuyang lang. Nayampong kasi mong ilong. Kay wala ba manggod mawala ang kaisog sa baho ni nang akang makalipo. Abi na kung unsan isuga. Oh, unsa may sulti ni Lene? Tawag yun ko'y salig ng Lene mon. Kaya di sabgid mo tugan. Manuroy ra ko no sila dito. Matod pa niya. Manuroy na bitaw minina niya dito sa awang, ma. Hilam diha, Tinaoy. Nagkasinabot, uroy mo. Ulos mo mga bakakon da. Para mo suroy ra. Sige na lang kung ni Asbay. Tiglaag bagog ko, nga dili man. Hilam ha, hilam. Ay, gyud kong palagot, Tina. Wa para ba ko mahuwasis akong kalagot ni mo sukad sa imong paglayas? Ayaw na lang pagtingog diha, Titina. Sugod karon. Di na ko musugot nga mulakaw ka bisan asa nga wa ko. Bisan malibaw si Titinang akang. Wala! Present ng akang. Humot na ka nang. Unsa? Unsay humot na ka? Wala, oy. Unsa may tuyon mo, oy, kwala? Ang akong tuyo kay mudo akong Tintinoy kay gimingaw ko niya. Wa maginahanglan si Titina nga may moduaw niya ko wala. Kay wa siya masakit. Busa layas! Kalain sa tinang akang, oy. Ayaw ko'y panghingili ng God. Layas na ha. Layas na gyuday. Tingalig may nagsugo ni mo paanhin o. Unsa man? Gisugo kang Lene o ni Ondoy? Wala baya. Sugo God. Layas na! Wa may maglutog kanon og sudan. Basig mo na sa tuyo nimo. Kay tinglungag na rabaron sa panihapon. Di meron manihapon. Hala, mapas mo muna. Ayaw sa paglakaw kwala. Oh, Tintin. Asa ka? Oy, Titina, asa ka nga naog gaman? Dinhira mis kwala sa lingkuranan sa silong maoy. Dili mi magpalayo. Dili ko mulayas. Tanawa ra yung anak ka mon. Ay, pansagdi na lang gani na. Narabitaw na sila diha. May magmanglakan wag layo kang.
Unsa may sulti nila ni mo kwala? Hinayon lang nako, Tintin ha, kay basin madunggan ni ng akang. Dali ra ba kayo na siyang makadungog? Kay tangkag man kayo na siyang dalunggan imong mamagod. Hinaya lag istorya lagi. Ayaw lag porma diha nga muhungong na kanako. Kay basig masabtan kang mama. Unsay sulti nila ni? Ingon sila ni, siya na lang punoy magpalit para pitin nimo aron maklaro og mahibaw-an kung tinuod ba tong imong sakit. Unsay pite ko wala? Ma, naaday ka diha? Hala, walay ni ng akang oy. Naaday ka sa akong dool sa tangkugo nang wa ko kabantay nimo nangukoy de ay ka socks pa noon. Sakspan yun ko wala. Sakspan yun mo! Solte. Solte sa tinuod titina. Unsa nang piti nga giingon ni Kuala nga gisugo ni Lenine mo? O sa man na imong paminaw, ha? Nga dugong may sakit ka? Tugan, oy! Unsay pamati ni mo? Sulti, titina, sulti. Magipamati dahi ka. Pero lang ka magsulti na mo. Unsa man, ha? Hilom ragod mon. Repetisyon man ang imo, eh. Wa pa matubag ni Titina ang akong pangutana. Unsa man Titina? Unsa nang pite? Ay, sutabag kas mama ni mo, titina. Unsa man ang piti? Piti ba? Unsa na? Ang piti. Para testing magud na. Para ba, kuan ba? Para mahibawan kung may sakit ba tawa. Piti? Para testing? Mauni na kang piti. Pero, dili na lang may mga to nila ni sasawang maoy. Siya na lang mo palit sa akong gikinahanglan. Pite para testing. P para testing. Maayo, eh. Kaya unsa man ko nagibati nimo, ha? Ayaw na lang, ma. Dili importante. Nawa na. Nang lood na titina kang. Mada, oy, para kana pang luuran pag yun. Nagsulti ka kas tinuod titina? Naara ni mong mutuo ka na kog dili, ma. Tatawa ra yun yung babayhan namon. Nagkawa dagi batasan. Nakigsulti pa gani taniya. Laban ang akong mupahuay sa ko. Manihapon na takaroon, titina. Wala mga on. Manihapon ako gutomon. Unsa? Mo na nahitabo ko la? Ay, pastilan. Mayo gani kay akong napanaganaan. Ug may mong naistorya dito nila. Unsa jud ay nang pitilin ni oy? Ay, pastilan. Ang pregnancy test. Ha? Kuan. Panihapon na, panihapon. Ang tingbon. Mao na pala. Pite. Panihapon tingbon. Tama. Oy, maglabad man lang akong ulo, Lenny. Naglabad ang uni mo, no? Naglabad. Kay ingon si Tintin, ang pite kay para testing. O niya ang imo kay panihapon tingbon. Unsa juda ay tinuod? Mangutana kag unsay tinuod, ana. Hindi ka mo tuon ako, di ta ka papanihapon nun. Saman mo tuo ka na ako o dili? Ana lang ko ni mo tuo, aran makakaon ko. Ay, gara, ha? Patuog yun ako. Ha? Ay, napagitag na problema, doy. Ilagay ko makita dito sa ila, tay. Bisa ni titina, di ko mapita. Gusto ko makita mo butanaw niya kadara. Pagpuyo, ha? Pagpuyo. Ha? Kagbanta ka ka? Kanang kamingaw ni mong tintin, doy, sultiha taga. Layan ay tuyo ni mo ba? Klaro kayo. Bawaan na ka na ko, eh. Nawang ni mo, eh. Nay, pagkasungkaban ni mo. Tay, ustig sa doy. Kutahasan na kamingaw ni mo, ha? Ha? Tingbala na. Matutila ang gumabuta. Wa makita king itsura. Kay gwapa og seksi ka. Oo. Pintang ka maldita. Bi. Na, pa ko. Totoo na mo katahay. Ang title aron kuan ka ng gugmad akong mata. Nay, ibaw ko. Ibaw ko, tay. Igo kay ko aron sa. Igo kay ko. Oo, okay. Dako makagmata. Awara? Oo. Bagang ngusingos. Unsa ba kay ngusingos mo kung kadya? Ay, noon sa kadoy. Noon sa kadoy nga mihilak pangka. Noon sa kaoy.
inday o ako nang naasawa. Nganong mihilak man si Undoy? Aron kaha makakorteng na ta? Bitaw. Mga higala at tangi, ang lain pang mga sumpay sa makalingawtang sugilanon. Ang gugmang buta, dakug mata. Gisuwat ni Glenn Pino sa direksyon ni Inday Bambina. Dalit ka nato sa RMN Drama. Wa mo makita king hitsura, kay gwapang sexy.